Babae gipatay sa Kapuyo niini. Human sa krimen, giunay sab sa suspek ang kaugalingon. Ugat hinungdan mo ang selos. Anang detalye. Patay na diyang naabtan sa otoridad si Christopher Unda. Human gitapos nini ang iyang kaugalingong kinabuhi. Pinaagi kuno sa pagbigti sulod sa packing house sa Sagingan sa barangay Sinayawan, Hagunoy, Davao del Sur. Base sa investigasyon, una namatay si Unda. Mitugan kini sa iyang kaubanan sa trabaho nga napatay niya ang Kapuyo ug maghikog usab kuno siya. Giadtuan gidayon sa otoridad ang kwarto sa duha ug napalgan ang patayng lawa sa Kapuyo nining si alias Tricia nga nagkadugo. Selos kuno ang hinungdan sa krimen. Madungog kuno silang silingan ang ilang pag-away. Sumala sa mga eksperto, normal lang man kuno ang selos alang sa magkarelasyon o mag-asawa. Pero kung masubraan, delikado kini. Gikan ni siya nag-stem sa kanang walay trust or kulang sa trust sa inyong partner. O ikaduha, very weak ang inyong foundation as mag-uyab or mag-asawa. Busa tambag niya sa mga magkarelasyon na angay unang sutaon ang sitwasyon ug dili magpadala sa grabing emosyon. We have to build trust to each other. And when you say you trust your partner, dili ka mabahala o dili ka magduda kung nag-unsa siya. Ako si Real Sorotse para sa One Mindanao.